Straight to the point. Now, atong balikan mahigala itong mga isgutanan rong buntaga. Good morning sa tanan. O labi na sa atong mga kaigsuunan sa Dumanhog. Good morning ninyo diha. Sipa man ta, mabati man tas Dumanhog mahigala. Ako, believe kay ko ninyo, mga taga Dumanhog. Atong mga subuanon, believe kay ko. Kay kini mga subuanon, mga naila kita nga mga bright nga mga butante. Lakip na kini taga Dumanhog, no? So kini taga Dumanhog mga higala, kita nimo gahapon. May bawaan yun nimo dahil nga mura og bisa pag adto na sila bisa ganing mga BHW higala pero mulutaw gyud ang ilang gibati ba nga medyo makaingon ko si suspended Governor Gwendolyn Garcia nga medyo hinay man be, balik be. At pagtagad mga sukin tigpaminaw, ha? Dito gyud sa inyong lugar, gibutang ang rally. Medyo kining rallyha may galawa gyud ito nga bisag usang senador. Why nito nga bisag usang senador? Kay kining nito nga may galas binhod di man ni senador. Nidagan pa ni nga gusto pa ning masenador. Nya ikaduha sila ni Mercado di man pud senador. Asawa siya sa senador. Sa laktod nga pag-istorya, why nito nga senador? Ha? Ano klaro-klaro gyud, no? Ang rally, kampanya sa alyansa nga ang ilang kandidato, why nito nga senador? Nay nito nga gusto pang magsenador. Og nay usapod asawa og senador. Aha. But before anak mahigala na hinumdong ko ba kay kining ugmang adlaw magsugod naman ang conclave sa mga pagpili sa bag-ong Santo Papa. Ipuli ni Pope Francis, no? Nya kining mga cardinals mahigala magampo ni sila og kinsay angay lang butaran og kinsay sunod nga mahimong Santo Papa. Pagkanindot no sa atong eleksyon karon Mayo 12 og manundog ta sa mga cardinals nga mopili inday ken nga iagi gyud og ampo, no? Ampo isa ninyo before mo mabutar. Aron nga kanagyong naagid ba ang angayan ba? Ayaw magbutar ka bitong dikta-diktahan ta kuno una aninyo. Paliton ka kuno una og di makaya mo gidawat gid nimo. Ako moingon ko ayaw dawata. Nan kung di makaya gidawat gyud nimo kan-a ang paon iluwa ang taga. So unsay pamaagi ampui ka na unya dayon wa man ka makasaan kay kanang kwarta kinawat lang sana. Una-unaas makanunay nga hari ta. Dili na ko ibaligya ang akong pagkahari rong adlaw. Mayo 12, Daari sa ta sa mga sa Santo Papa ugma magpili naman ang mga cardinals. To na ron nangabot na sa Roma sa report ni Inday Ken Galinia kaganinang buntag. Sa tulumanong unang radyo unang balita, ang mga cardinals ready na alang sa ilang higalang conclave ugmang adlaw. Nya nakahimdom po ko mga kaigsunan pagkamatay kang Pope Francis, akong interview akong gitawgan si Monsignor Joseph Tan kaysa man maoy kinini ang spokesperson sa Archdiocese of Cebu. Wa man diri Monsignor Joseph Tan nangita kog laing tawgan. So nakuna-huna ko nga kadtong usa ka obispo nga maayosad, no? May panggawi, may pud mo humili. Kini si Bishop Robin Labajo. So si Bishop Robin Labajo tuan na ron na-assign sa Prosperidad, Diocese of Prosperidad, no, sa Mindanao. But kaniadto nakakita tas iyang pagkapari na Monsignor na himo sang auxiliary bishop. Mantigo gyud ang humili may kala ako malingaw gyud ko ni Bishop Labajo. Unya kini nang si Pope Francis mo naghimo po niyang obispo og nagbutang niya dito sa Prosperidad. Isip obispo karon sa Prosperidad. Straight to the point. Ako yung ipangutana si Bishop Labajo. In fact, hindi kayo nakabati mo gina. O kamong mga listeners ako, nangutana ko nga, Bishop, ako mismo ba? Ngano ka ng Santo Papa, no, nga, ikaw kayo kadungog ba kaki? O, asboy kayo, makakuha na. Ngano ka ng Santo Papa, no, nga, maduol ka Santo Papa, mura magkaog ka na ang, with your respect sa obang reliyon, ha? Manimbawat yung balhibo, ganahan pag ka mo paduol, ug dugang mga sukit ng paminaw. O, nakaliadto bitaw, pag-adto na ko sa Vatican, atol sa canonization ni San Pedro Kalungsod, na dool magiging ko dito mahigala niya ni agi bitaw si Pope Benedict. Pope Benedict pa man to. Animbawat akong balhibo Namurabag, ang uban ko na kung tapa day, nang hila ko nindakin. Mutulo ang luha, with your respect sa ubang mga reliyon na, kayong kang nakapangutan na akong Bishop Labajo, yun kay, mamapod, si Pope Francis na kamit masad mi. Dito sa Tacloban, kami sa Inday Ken Galinia, Inday AstraZeneca Lugarta, Inday Aida Tampos, dito may kay kami may nag-cover sa katotoang pag-anhi po ni Pope Francis. Nahaduol min Pope Francis, ang mga tao nang hilak yun. Mulimbawat mong balhibo ba? Ikaw hindi kayo, naghilak ka no? Tuuluha Di lang maklaro kay guwan-uwan mas itong panahon
akong ipangutanas Bishop Labaho, Bishop, ngano man nga mura man taog lain man paminaw ang aura ba? Ang aura bitaw makatubang kag taong balaan o mag-aura bitaw kag makatubang kag tawo mahigalang tarong, makatubang kag tawo nga makita imong aura day. Nikatubang nimo huli ba? Hintubag si Bishop Labaho tungod na sa iyang kahuli. Munang murajate mahigala diha ninyo. Mura bag musod si Pope Francis mahigala anang kwan? Mura kag pangilog-kilugan ka. Kana si Pope Francis o kadto si Pope Benedict, duha man ka Pope ako na meet so far, ha? Maintag makamit patag dugang, pero akong inang sa Tatay Dodong Limchua nga umaadto sa Roma kung timingan mas maayo nga makakuyog ko kinis Tatay Dodong Limchua ang atong head servant sa Oasis of Love o si Sister Faye Barino kini makasod kita dito sa Tupapa gyud, no? Kini Sister Faye Barino. Good morning, Sister Faye. Kuan man ni mo na ato mahigalang chairperson sa Council of the Laity dito sa Archdiocese of Cebu. Nya tuan naman si Janjan Limchua. Mo na nga medyo okay gyud. Si Father Brian Flandes moadto sa Roma sad. Mo to nagkuyog mi kagabi kini akong classmate mahigala nga pare na. Mangadto sila Roma, no? Inan ko Father Brian og magkuyog mi ko maramag na alanganin pa sa kanana ang time pod, no? So mga pare ni dito sa Diocese of Maasin sad, pero di sa tanan pilgrimage sila dito mga 50 sa kabuok ngadto sa Rome. Pero muna ko na experience nga atubang kang Pope Benedict, atubang kang Pope Francis, nimbawt balhibo ka ang holiness ba. Muna ngutana ko ni Bishop Labaho, Bishop ngano nga man ingon si Bishop Labaho tungod na sa ilang kahuli bitaw. Labi na si kanas Benedict, hulihan gyud kong Benedict o kinis Pope Francis. Ano mo kita ka mahigala pagkamatay Pope Francis ang kwarta mga kaigalan $100 raday? Pila ba ng $100 in Philippine money? Pila man? Nasa mga more or less mga 5,000 pesos. Inana ba? Unya ang pinubre gyud niya nga kwan panggawi mo na nga kaingon ko nga mo de siguro nga manimbawt atong balhibo, no? Ganahan pag yung mo paduol mahigala kini mga tao mga kagalang balaan. Pero kung katingala aritas politika mahigala kinis BBM, no? Way ganahan mo paduol. Tanawa ha, murag di ganahan mo paduol kampanya mahigala sa alyansa. Why senador ni Kuyog? Kadto mo Pope Francis makiglabiham tong hasta iyang salary mahigala sa pagkasanto Papa, no? Iyang gidonate tanan didto mahigala sa charity. Gitagaag Lamborghini nga sakyanan, asos gidonate oy, gibaligya ang halin gihatag mo nang ikaw mura ka i-magnet ba ka ba? I-magnet ka mahigala nga magpaduol. Pero kining mga senador wa mo kuyog dito sa dumanhog oy. Gahapong adlaw atol sa rally sa alyansa mahigala wa di kam paduol na huna ang senador di tam adto kay bida kiss of death ni karong paduol tang BBM. Yun, kabantay mo why bisag usang incumbent senator nga ni Kuyog kinsa ra may dito kini si Abalos di man senador mo kandidato pa ni pagka-senador. Unya, kinipod sila ni Mercado, asawa ni Bong Revilla. Buhan ang asawa may ipadto para dili kayo inunta si Bong Revilla gyud. Kubuto na naon may galap, pabor man nila unta. Nga naa. Rally gud ni mahigala nga sa gipanghambog mahigala ni suspended Governor Gwendolyn Garcia. Sibo gud ni, Unya 3.4 million gud ni mga botante. Ang Cebu mahigala mo'y vote-rich province mga sukit di paminaw. Pero why bisag usang senador nga ni Kuyog mga kagalaan timan ika na mudi sa ganahan pa dool ni BBM. Niya una-una pod ni kini ang sa mga senador ila po nang gi-calculate og maayo nga medyo alanganin ta dito. Si BBM atong kauban ikaduha di puta paduol ni Gwen lang sa aron kay na-suspended man ni mahigala sa ombudsman. Suspendido man sa ombudsman unya di maminaw ba sa ombudsman mura og medyo makitang pagka-arogante ning kalakiha.
no? Naminaw man sa may krama may galas si Mayor Jonas Cortez pag suspended gyud na. Pero siya nagpakita siyang gahom. Pero atong tan-aw na, Gov. Bida Gov, gigamit nimong balaod ano paggukod sa mga tao nga inyong di mo makauyon. Bisa ganig comment lang diha sa social media hala gukod. Pila man kabok inyong pagipanggiha, gigamit ang balaod sa pagpanggukod. Karon ang balaod mahigala nga kabaos nga siya mo'y naigo, dili maminaw. Muna, moingon naman senador, di ta kay paduol sa dito. Di ta paduol ni BBM, di sa ta paduol ni suspended Governor Gwendolyn Garcia. Ya, muna ang mga tao may gala, tanawa, kini mga tawhana, mga BHW man lagi, muna nga, mapugos po taon ka kay barangay health workers man, mga sukit di paminaw ni, yun mga kandidato. Nag-uniform pa ganit ni mga kagilaan sila, unya, doon na pagilaing uniform ha. Doon na po direktor dahil ni mahigala nga, inigso na, kinan mo, manayaw na, niya mo singgit-singgit. Doon ay direktor nga kanon sa Abu Singgit o BBM. Ato lang ni agi katawa may gala nga. Ang tao ba di kay ganahang paduol? Labi na kining vlogger ni Governor Gwen. Tambagan talang mo ayagin mo papaduol kay malisod gayon. Mismo gani mahigalang silingan medyo ang silingan di gid ganang paduol. Murag ganahan ka og nakasilingan ka kini magong silingan mahigala. Dai kin mutuo ka ba dai nga kini silingan either blessing or curse. Tino na. Makasilingan kag tarong nga tao blessing gid animo. Salamat taon ako mga silingan. Kaya ako kasuway mi ko kanang tarong mitay mga silingan nya. Nindot kay inyong istorya kay ngano man kisa may masangpit na to ato mga silingan. Pero makasilingan gani ka mahigala og pareha mga higala ining vlogger nga bida. Doon na ko nahibawan nga mo palit ang tagyuta dito napita sa kanang area nga ko day. Palit og yuta paghibaw nga kisa man ako na sikuan kanang vlogger nga vlogger ni Queen. Wa mo dayon palit oy. Ayo di ta paduol diha kay delikado kayo. Bitaw tambag sa bitaw ko og dili ka ganahan kuan di ka paduol oy kaning vlogger na Governor Gwensos ka delikado kay mga sukit tig pamina maglikay na lang ka ba no maglikay na lang ka unya pataka para magpamasangil mga sukit tig paminaw dalim ka ining mga streamers mahigala wa gyud sila gipasagilan ang DYHP ra gyud straight to the point. Kasimple anang subayon kuha ang CCTV ibisigarag tarungag imbisigar para mahibaw-an ninyo o kisay nagbutang, gibisigar ninyo. O, kay kung inyo na ng kampo, di na kinahanglan ibisigaron. Ubalibad na nagtaro nga mo na, dili kay mamasangil pag yun, ha? Di mo na kami, gipasanginlan mahigala ng mga streamers nga gipamutang na unsang klakiha. Kana pa'y lain, ha? Ang makasod dito, nag-uniform sila puti. Onya kinini ang duna pay mga gisulot mahigala basta tong t-shirt names kita tag t-shirt names kini okay kini mga higala gisulot ya ato basaw na daghang salamat sa 20 pesos binting bigas meron na PBBM na abantay mo nganong puti ang mga uniform ang uban puti sabot ko sa nga puti unya katong mga naong kandidato tong uban ana nga ilang mga kandidato pero kini kasagaran no di makakasud og wa ka ining t-shirt ta. Alawa unsay gibutang t-shirt daghang salamat sa 20 pesos binting bigas meron na PBBM na. Ang mga tao sa dumanhog taon maka-realize sila dito bidagihimo gitang props da. Ihimong props mga higala ining 20 pesos gabugas kuno pasalamat mahigalang BBM. Kinahanglan pa bagudang inanaon. Number 1 binting bigas ko to mas mayo uno kay gipaundang mas kumilik. Number 2 mga higala unya na kuno ini mag-eleksyon. Unya kinini ang kining maong bugas mahigala ato masagyapon ang bugas gipalit mga higalag barato kay nga ato man gobyerno gani maoy nagbaligya bot pasabot mahigala ato na si atong baligyaan ang atong kaugalingon siyempre makahangyo gyud ta na day kay ato ko ng kwarta ang gipalit ana mahigalang bugas atong kwarta so ibarato gyud ang baligya
Oh. Unya ang itapal pod ato pong kwarta. Unya human kisa napagi-picture ni BBM kanang moong bugas. So ana ni padayon ron kay mi kuan ang kumilik nya medyo klaro ra sa kaayo ba o dili nila mabadlong mahigala. Tanawa na ay picture gibutangan pa mahigala og unsa ni 20 pesos binting bigas meron na PBBM a promise fulfill. Wa gaba. Paita mga higala. Unya, mo palit ka ani, kaluluoy kita tan-awon mo linya ta dito. Makaluluoy na tandaan nga pobreta, palinyahon pa kita dito. Ha? Unya do na mahigalay. Dili ba artificial bitaw kaayo taon ang pagsaka paubo sa presyo? Artificial kay mga higala. Unya kani mga tao, di man pwede nimo nga kini niyang isuod sa bulsa. Ang katawhan may gila di pwedeng isuod sa bulsa oy. Mga bright ding mga Subuanon, mga bright ding mahigalang mga taga Dumanhog, sige lang, kung doon na dihay kuan, siyempre pag rally dito, taga ag t-shirt naman, kamahimo mga higalang kuan, no? So, suluton og t-shirt dito, sulot og t-shirt kay aron makasud. Ato na ipadayon mahigala ka taon na saan napay picture mahigalang PBBM ngayon anak man asa naman tong kuanday tong ipal bitaw day di ba panahon mahigalang Pinoy nga kanang mga project pabutang nga mga dagkungan mga naong sa mga politiko karon tanaw ang bugas gibutangan og pastilan ilisan ginadayon mahigalang kuan nya nangaon sa dito mahigala og bugas nga kuno gidungag nga bugas tag 20 pero ang sudan mahigala linibo. Lahi man ang pobre kay nagkaon sa pobre halos man way sudan. Tanawa mo ni mahigala. Si suspended Governor Gwendolyn Garcia Ya. Unsa may gamit na nga kuno hay gablihan ng usa ka sakong bugas. Ngano gablihan man ng usa ka sakong bugas day? Nga nahuman na naluto na may naluto. Ang sagulan din na og bugas ug nga BBM nga di kadot. Mayo-mayo ang direktor mga higala ya hukad-hukad na nya gablihan. Unsa may gamit kanang kunahay giplastar tong kuan dito? Unya man gabli-ablihan sad mga higala ha. Ya. Yang bugas mayuhas direktor mga sokitig paminaw